kining mga lagan bisag uwan. Gani ka nagdatag payong. Unsa man lagwan na. Oo. Maglisod ta kay magtapad, maglisod man. Oh, jud. Gani ka nagdapod ta pero Dito sad mi agis pikas ato te. diin. Pag primero na mo, pag uli na mo na niya mo giagian. Mao may ingon sa tag-iya. Oh. Pero ko tong pagkuan mo diri. Oh, dire na mi. Pag uli. Mga nakaputo so gayo. Agay. Lahi na po niyang mga kauban. Lain na po ning mga laagan. Ay, nako, dito. Bahalag uwan basta maglaag. Oy, jud. Nahadlok man gud mi atong primero. Naday nagsakag lubiti. Kay mura wag na ay nagbuto. Nagsakag lubi. Nagtingog naman yung pulso. Oo. Na. Ura na mi ani kuan kanang bitaw. Di pangkaragan. Bisag uwan pala bira. Aray. Di ko nagdirin agi ang uban boy. Di, mao yun niti. Ha? Maungutan ako ni Shin. Mao gid anan diri. Oo. Nya ka na mga ligo ngari di mo agi. Oo, ngari. Kabayo ata wala yung maligo. Anak mo is ubos. Hanha. Nasaag mi diha. Dito gyud sa kinaubusan. Siyempre tubo ni nang mga agi. Wah, nakatuod na lang mi. Na manguan ra gud ta te kadiyot ra gud ta. Oo, dira mo kuan o pols. Pols katabad. Aray. Nakati. Hiun ra mo lang noong kuan eh. Di ka kahiun per. Ha? Ako sad kay unsad ko. Oh, hiun ko. Oh, mangihi lagi ko rin dito. Baka may tao. Unsa mak... Nanay. Na magtiniil ko oy. Wa mo Gani. Kuyaw no, malahos. May dangog. Hindot no? Kahit tas babaw te. Dali! Na sila daddy ay tao. Nay naligo. Wow. Nadi naligo te, wata nang inusara. Ha? Dangog no? Ah. Kadiyot eh. Maligo ka natay kauban. Di ko maligo yung mga sinina. Buko na ng sinina oh. Maligo ko, batisod lang ko. Hindi siya. Uwan lang, kay midnight uwan. Ah, di ba dede? Nakasod ko. Nakasod yun.
Ano? Oo. Oo. Wow, kanindot di ay. Laom na siya, laom? Taga-asa man? Lapas sa ulo kani? Wala, laom di ay? Ba, uy? Wow, ano yun? Basta na kayo ko, basta. Saan kaya ko na yan? Nahugo naman ko sa kusinila. Saan gihugo? Yan yung mga tumatuloy. Gusto namin sa ubos. Okay, bawaan niyo. Basta natin tayo. Di mo mula bang? Di man dangob. Di man na siya dangob. Nangaon na sila. Nangaon na. Mangaon ka na mo. A few moments later. Nakalingkawas sa ate. Tuan lang ni Titi. Oh, salamat Kete. Nakaraos sa may taon din ha. Pero kayon kay Kuti. Neto oh. Wait tao. Oo. Mangihi ta diha. Basa man. Oo na. Kita itong malupot. Basta na yung kay ko guys. Apit na mga apit kami. Nagigit ka ganun. Ayaw mo nakagtunog. Anak ko. Hindi ka rin ko upuan. Matapos ka din na mo. Ganda ko yun.
Amo ganon guys, diet ko no hay. Kay, Kami nagkakwarta, di. Magsuwa lang ako sa aming binamos. bakit maning vlogger karon kay paborita. Sunod Siyempre na. pa, sunod. Sunod na mo kuha na nimo tinsa sinsi na ni gamay niya. Ilok. Gagilok. Ay, among baon o. Para May nga pisudan. bitunon na ay pakbit gisunod sa lang lopen. Na ay kanon. Ya. Naapoy ko siya. Mauna. Wala. Wala. Malag mangingi. Ako yung ito yung lopen. Mga unami guys. Kailan kita tuluti? Ako i-timer diha ba? Ha? Ngana na ko ibutang. I-timer na ako. Anong nakuha tan tulo? Sige. Ito ibutang kay batak. Oh. A few moments later. Nami guys. Bye-bye. Uli nami. Muli nami. Kuma nami sa among rampa-rampa. Alang mahayang ba't makarampa. Ayaw ha? Ayaw ha? Agoy, nga rin na sad. Ha? Mahadlok mo ni dapit. Lagi.